Sa linahi nga paagi, mga seminarista sa San Carlos Seminary College mihalad sa usa ka sagyo a Christmas serenade niining Christmas season. Ang report ni Mark Reggie Abella. Ang sagyo, usa ka Italian word nga nagkahulugan sa Ingles nga essay o sa laing pagkasulti, recital sa bag-o nilang nakatunan sa musika. Laing-laing mga sonata ang ilang gitukar gamit ang violin, samtang si Father Avelino John Burgos, licentiate in composition of sacred music, maoy gaduyog gamit ang piano. Usa sa huni maong awit sa Pasko, din ang tema niini gitagik sa metaliwan nga si Monsignor Rudy Villanueva. Samtang sa repertoire, mao ang pagtukar nila Father Burgos ug Chua sa sonatina o sa classical music nga natagik sa tuig 1893. Gipasabot ni Monsignor Joseph Tan, rektor sa San Carlos Seminary College, nga sa labing unang higayon, kabahin na sa pagkat-on sa ilang mga seminarista ang pagkat-on sa paggamit sa violin. Mapasalamaton siya kang Christian K. Chua, usa ka music instructor nga libreng mitudlo sa mga seminarista kung unsaon ang paggamit sa violin. Alang kanila ni Tan og Burgos, ang sagyo, a Christmas serenade, usa ka paghandom og sa pagsaulog sa kinabuhi sa mga tawo nga nakatampo og dako aron mapabarog ang seminaryo niining panahona. We're not calling in here for anything. We just want to celebrate arts and music and the people who dedicate their lives for this. Monsignor Adel and Monsignor Rudy both passed away, one after the other. Monsignor Rudy passed a few months ago, and we kind of wanted that the legacies that they have started to establish here would not be forgotten. So Kauban si Clarence Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.